at tumatili for beauty impact na makatabang sa pagpapalagay sa pagkain sa lingkolatian, tugutian, lagay, prebiotics, at 10 billion good bacteria ang pareho sa lactobacillus. Pagito ang trio, step yung gawin ng Kia Coffee sa tutig at animal suplemento katabang sa pagpusay ng maintenance na pagkain. Kapag tatanaan sa mga service, chemotherapy, usa, mag-Kia Coffee ka at gawag lang na palit sa kalutingan. Alam sa Google Nahibalo, 0947-9669-255. Pre-Olicure Capsule. Katabang mo produce sa ating natural glutathione enzyme, insulin, serotolin, alkaline, desmol stem cell, for natural antibiotics, and microbiota. Remember, cancer is curable through microbiota. Usa, support, and increase your microbiota. Pre-Olicure Capsule. Agaw-agaw. Para sa inyong mga katanungan, 0947-9669-255. Atong mga produkto palit sa Kairos Store in Bukasan, Madang Public Market, Corazon Store, Poblacion, Marin Pharmacy, Magsaysay Dos, RG Store, Cruising Santo Niño, Makiaw, Soy Soy Store, Dalisay Uno, Makiaw, Gold Noemi Pharmacy, Cruising Dakigor, Barangay Makiaw, Mati City, Davao Oriental. Best and the greatest hits of all time. Teen Radio. Broadcasting from the capital of Davao Oriental, Mati City, reaching the other towns in the province. This is Teen Radio 100.7. We take you along the decades of finest and greatest hits, spinning around a wide variety of music from the 70s, 80s, 90s, and 2000s. Teen Radio, clear signal on high-quality stereo with trendy and socially engaging radio shows relevant to current events and friendly radio personalities. Teen Radio, Davao Oriental's premium FM radio. Like and follow Teen Radio on Facebook. And now, the best songs and programs are coming right up. Keep it locked on Teen Radio. Sige, mga bata. Stand tayo sa ta. Ito sa pasulungan atong tumbo. Ay mauna-una sa mga sa isunod mo. Ha? Karon, handang mo ha, ikatulog sa tig mo. Ano yan? Mugani mo ho, kuya mo, muli mo lang nga kita. Muloy-loy mo lang ang puluwang, bigat lang nga pumoto. Tungkol pula sa lupa ng masakya, napulputon, lakwaan mo, diwaon ng tarot lang nga isungsong. Ang sama! Aw lagi, oy, jugi ay mo bata ada. Nala, katusan na to ha, magkita ka sunod. Wow, imangan din mo, nasayaw lang ng ano. Isang sagat may bata, kalilang dito pa. Kung galing ko lang may tipo, kalisot pagsagton. Ikaw man ang nagtito, imo sang may parang.
Okay, may hapon kaninyo katanan mga suki namong tigpaminaw. Welcome na usab ni nga tuga programang Tigmo sa kahaponon. Adlaw karon nga Huwebes. Huwebes na data. Oh. Pizza 18 tuig 2021. So kumustamos mga amigos, amigas ha? Yan, sa atong mga suking tigpaminaw dira nga nagpaminaw sa atong simbihanan sa T-Radio 100.7 FM mga pinangga. Oy, kumusta? Malipay pagpaminaw usa ka mainiton nga adlaw og nga hapon usab, dili ta tong hapon. So welcome kamong tanan sa pagtubag, pagpadangan sa inyong mga text nga tubag rin sa atong line mga pinangga ni nga atong tigmo, no? Nga hangtod karong adlaw wa gihapoy na dili. Hangtod karong adlaw siguro kung di matubagan di gyud tubagan siguro siguro lang pero kung pangalingkamutan mga pinangga ay matubagan jud di ba so kumusta nga itong mga kalumunan dira sa mga naka-ready na ay nako sa mga nintawag dahil gabi isa ko si nanay man dito dress may badas anak siya Jeff mutubag unta ko ang problema wa ko kaapas mong number ayay ka yan. So, may pagpaminaw mga taga-barangay Badas. Yan. So, mag-uban-uban na po kita mga pinangga. Duha ka oras ang atong panaguban. Gikan sa alas 4 hangtod sa alas 5, alas 6 sa kagabihan mga pinangga. Ining atong programang Tigmo. So, siyempre sa mga mutubag, ay nako, tawag lang kamo sa atong galinya sa mga interesado ng mutubag sa 0905-749-3673 o mo na nga tugalin niya mga higala ha sa mga motobag sa tugatig mo o sa itong smart 0951-02-68456 yan o mo na nga tugalin niya sa mga motobag sa tugatig mo. So ang atong tigmo ay hagbanan ni Sari nagakawari-wari hagbanan ni Sari nagakawari-wari tinagom gipugi, linama o gitahi unsay tubag ninyo ni ini. So tawag lang kamo, tagatang mo example kung unsa nang hagbanan. Kanang hagbanan mga pinangga, kibali pasamtun ta mo sa anang hagbanan, mura na siyang hagdanan. Mo na. Positive tubagan gyap hagdanan na siya. So example lang ako sa inyo ng mga pinangga kanang hagbanan hagdanan na siya mga pinangga. Di ba? Yan, imposible ha, di matubagan gihapon. Sumunay clue na ako sa inyo mga pinangga, no? Hagbanan is hagdanan. Hagbanan. Imposible. Okay, so shout out sa tanang mga viewers nato sa atong live, no? Sa atong Facebook account Kuya Jeff nato. So pwede ka mo nga magtanaw din ha sa mga dunay mga cellphone o dunay mga load mga higala. So pwede nga magtanaw din ha o mag-type sila mga tubag. So pwede po nga mo tawag sa tugalinnya ay tawagin lang ko ninyo kung doon mo itubag mga higala ha. So ay mo kalimot og tawag or text no kay ato nang entertain na inyong mga pagtawag diri sa tugalinnya no. So may pagpaminaw po sa tanang mga naminaw sa Tibok Mati City ha. Sa tanang mga taga Davao Oriental, sa tanang mga katawhan sa Tibok Mindanao. Yan, kumusta mo mga amigos din ha? Busy man sa trabaho, pero inig-ulig balay, naka-radio. Di ba? Yan, so daghang salamat. Kunya sa tanang mga drivers sa bisag unsa nga mga sakyanan din ha, nga gipang driver sa itong mga driver na mga sweet lover. Yan, madayaw na hapon kanatong tanan. Unya sa tanang mga public servant karon mga pinangga nga nagsugod hikay-hikay. Oy! Sugod na pud chismis. Ay. Gisugod silang chismis kung kinsa may makalaban nila o makaatbang nila. O ang uban nagukoy-ukoy na kung kinsa may makalaban daw nila. Hay! Ang uban siguro, so uban-uban, no? Ang uban, buhok ko ng uban, no? Kaya, sumona mga pinangga, no? Ang sitwasyon karon sa pamulitika. Ang uban,
kanang dagay mga gipang nadunggan nato nga mga istorya. Istorya dito, istorya diri. Na si Jeffrey Donato mudagag governor. Ay! Kadelikado. Taytana, no? Yan. So akong balikon mga higala sa mga mutubag sa atong tigmo, ang atong tigmo hagbana ni Sari nagakawari-wari. Tinagom gipogi, linamak, gitahi, unsay tubag ninyo. So tawag ka mo ha. Ay mo kaulog tawag ha. Bantay mo. Ay yun mong kaulang mga pinangga, no? Nag-chat dari Kuya Jeff, i-greet ni Vi palihog lang sa kung silingan minaw diri sa may Carados. Uy, may pagpaminaw mga taga Carados, mga silingan di ay. Napadre. Pa-shout out kang Mad Sofia Panggadan Kibo, labi na kang Jill Donato or Winston Donato by i-greet me diri sa roadside grill feast. Naminaw do sila karon. Salamat sa pagpaminaw kang Winston Donato. Kuya Jeff, paliglang kong shout out kahapon. Kahapon na hulog ang bag sa akong manghod sa may Manikling area. Adunay sulod nga mga IDs o license o mga susi sakyanan. Please lang tag-iya sa sling bag sa Nico Mapayo. Uy, sukukin sa mga kadto nakakita og sling bag din ha. Dira mismo sa may Manikling area, palihog lang in town sa pagkontak ngadto sa tag-iya. Siyempre naman ginay contact number anang ID niya dira, no? So palihog lang sa pagkontak or either pwede ihatod ninyo sa mga simbihanan, daghang mga simbihanan sa siyudad sa Mati, para mo na magpaabot ngadto sa tag-iya. Pwede po sa police station. Police station po mo ni mo hatag ngadto sa tag-iya mga pinangga. So palihog lang in town, no? Unya, shout out nga to kang Julius Jaman. Yan, pa-shout out po kuya. Oy, hi kay Ayumi, all day from Japan. Hi, migalab shout out sa iyo Ayumi, ng akong friend sa YT. Yan, daghang salamat kay pag tan-aw labi na nga to kang Joy Pagkilatan. Hi kuya, pa-shout out ko diri sa Davao City. And hi kay Beverly Margalio. Yan, hi. Salamat sa pagtan-aw. And kay Ate Jean Indong all day from Cebu. Ay may hapon kuya. Greet lang nako Jeff, greet lang nako ang mga taga Rizal og happy fiesta. Taga Rizal karong adlaw from Cebu nagtan-aw midri live nimo sa Cebu kuya. Oy, salamat sa pagtan-aw. Unya happy fiesta mga taga Rizal, Manay, labi na sa may City Umadsayag, Barangay Ulmacupa. Happy fiesta kaninyo nga tanan. Gabi sa gabi tanan taga Davao Oriental labi na diha sa may Lupon Manikling. Kung kisa man kadto nakita sa bag bag sa akong bana, black sling bag, please ko pakibalik, maluoy mo kay tanan gamit sa akong bana naa sa bag, license, rehistro sa motor, rehistro sa sakyanan, susi og susi sa motor, o susi sa sakyanan. Please lang yun maluoy mo, pwede mo tawag nako sa 0908-1372189. Tanan ID niya diha naa sa bag, maluoy kung kisa man kadto nakita makabalo nimo. Please lang padlong manggud mi sa Manay, tapos mihunong mi, tapos gihubo di ay sa akong bana ang bag, no? Og jacket, nag-jacket siya. So maulang kadto kung kisa man kadto nakita mga pinangga ha, og sling bag dira sa may Manikling. Palihog lang sa paghatod diri sa T-Radio or sa ubang mga radio station, no? Kay bawman ta nga ang ubang mga radio station panawagan magkita siya, no? Labi na diri sa T-Radio kay diri man nanawagan ang atong isuod. Kuya Jeff, greet lang nako ang akong igaagaw diha sa Mati na si Arnolfo Maduway. Ang nag-greet mo si Efren Malingkis. Ay, may shout out. Pa-shout out kay Kuya Jeff. Uy, salamat kang Jingle Audan. Hi. Hi kuya, madayaw na hapon, pa-shout out. Uy, pa-shout out kang Jean Espada Maduyag. Uy, kanindot sa apelyido Maduyag. Agaw sa Duyan. Ay.
Sige, salamat. Ay, hi kuya, kang Ana. Salamat kuya. Salamat way sa payan. Ana watching from Kuwait. Uy, uli from Kuwait pala ha. Yan. Kyle Audan Lopez, may hapon kuya Jeff. Pakigreet lang sa mga Audan Lopez. Thanks pagbasa watching from Matina, Aplaya, Davao City. Yun, layo ha. Matina, Davao City. Nagtanaw sila sa atong Facebook Live, no? So share and like lang mga pinangga ang atong live, no? Para makatanaw pud tong uban din ha. So atong balik kung mahigala sa mga motubag sa atong tigmo, hagbanan ni Sari nagakawari-wari, tinagom, gipugi, linama o gitahi unsa may tubag ninyo. So tawag lang kamo ha kung ano mo itubag sa atong tigmo. May kabat na og 160 ang atong load. Unya ang atong cellphone, radyo nga kining transistor radio mo ninyo madawat kung makatubag kamo sa atong tigmo. So pangalingkamot jud mo nga makatubag. Kay basig kamo na ang maswerte og makadawat niini nga mga pampremyo ayahay jud ko makatubag, no? May pagpaminaw sa tanan mga taga-barangay Dahican, labi na sa mga taga-barangay Bubon. Nag-text gahapon rin. Kuya, ang Bubon kusog gid maminaw sa T-radio, no? In terms of music, pag kanindot paminaw sa music, bye. Nindot ang mga music sa T-radio, bye. Music, labi na sa sa programa ni Boss Boy daw, yun nila. Sa programa ni Boss Boy, sila. So mayong hapon kaninyo nga tanan mga taga-barangay Bubon, kunya dira sa may Dahican ato igreet ang ato mga kaigsunan dinha ni minaw karon. Isa sa mga tourist destination sa siyudad sa Mati kining Dahican mga pinangga, no? Kan mga beaches nato din pag kanindot, no? In terms sa white sand, nako pag kanindot sa mga buhangin na puti ang buhangin ng mga pinangga, no? Nya kung makakita kag mga babay ay mas puti. So 160 ha ang atong load mga higala sa mga makatubag sa atong tigmo. Unya pasalamatan po din nato ang atong mga sponsor nga nagasuporta nining atong programa. Kung wala ni nga mga tao syempre wala tay pang premium. Mayng hapon pwede ko mag-greet sa akong mama papa diha sa may Anigbon, si Bal Malingkis, Doritila Bukong. Salamat kuya sa pagbasa way sa payan. Salamat sa pagpamina. Majung hapon. Hay, majung hapon. So pasalamatan nato ha ang atong mga sponsor sa labi na ni Jinwi Donato, sa mga gusto nga magpalit og mga native products dinha lamang kang Jinwi Donato. Nahimutang dira sa may Tagawisan, tapad lamang yan na nagpamaligya og mga bulad dinha. So kung naginhanglan kamo mga native products, nako dinha lamang kang Jinwi Donato. O siyempre sa mga nangitag mga sapatos ng mga nindot o kining mga yuking mga sapatos kumbaga or ukay-ukay, no? Pili ka mo daghay mapilian mga pinangga dira lamang sa Maricel and Juju sapatusan kanahimutag dira sa may Balintong, no? At bang lamang nga nagapamaligya og mga motor parts, no? So kung nangita ka mo mga sapatos ng mga ukay-ukay ng mga nindot, no? Daghang may mapilian dira lamang sa Maricel and Juju sapatusan. O siyempre kung gusto kamo nga magpalamig karon nga panahon kay ting init man, nako dito lang kamo sa Gidos nga nahimutang dira sa may tapad sa Buenos noon. So dira mga pinangga ay magpabugnaw kamo, magkaon-kaon kamo, kauban ang inyong mga palalabs John, right? Dira lamang sa Gidos. At the same time, ako dito sa Ados, dito tapad lamang niya ng Iglesia ni Cristo. So dito magpalamig, kay lami kaayo ang ilang halo-halo dito mga pinangga sa Ados o Gidos. Dito na tabay. Atong oras doon kita 22 minutos milabay sa alas 4 sa kahaponon. Sige, padayon ka mo sa pagtawag sa atong linya kung doon mo itubag mga higala ha. Kay rin mo tubag si Kuya Jeff ha sa inyong mga tawag diri sa atong linya, no? Kuya, maayong hapon, paki-greet lang ko sa akong silingan minaw diri
mutubag daw siya unya taon-taon. Sige sige, tawag lang ha sa ato linya. Balik ka daw kausa ang tigmo. Sige, balik ko na to ha. Hagbanan ni Sari nagakawari-wari, tinagom, gipugi, linama o gitahi, unsay tubag ninyo. So tawag ha. Tawag na mo ha kay basig kamo na ang swerte nga makatubag o makadawat sa ato mga pang-premyo, di ba? Yan. Okay, so ato na pagkasugdan, ani mga messages dire, no? Basahon sa ni kay medyo tubag nila ba. Isa ha. Tindagan na Kuya Jeff, good PM. Greet na ko ang Salibio family dira sa Purok Jingle Ville. Salamat Kuya GR Safra di Aini. Salamat GR ha sa pagpaminaw. And Kuya Caterpillar from Lorraine ng Mati Central. Maligihapon na Lorraine. Washing machine Kuya, maligihapon na siya Lorraine. Pagyapon Kuya, ang akong tubag kay Kuya Jeff Sipper. Ang akong tubag ruwina ni ng Karamadang. Maligihapon na ruwina kanang imo nga tubag nga Sipper. Di ba? Maligihapon na. So, tama gyud mo, no? Alagi na, panigurado na agad na. Alagi ni tubag panigurado. Niya karong katapusan sa bulan sa Marso ato ni isulti ang tamang nga tubag niini. So gikinahanglan gyud nato ang tumpak nga tubag. Kanang tumpak ha. Alright, so sa tanang mga naminaw dira sa may Magapo, Kuya, i-greet me diri sa Magapo, minaw mi. Salamat sa pagpaminaw may hapon Kuya, greet ang tanang taga Kamunta Limot. Salamat gikan kang LV Pangulibay Anido. Hi sa mga taga Limot nga naminaw karon. Hi Kuya Jeff, greet na ako ang mga kauban nako sa trabaho karon sa SNR sa SM Ikulan. Salamat po sa pagbasa. Yan, hi kay Bibi Kitty Ampilanon. Kuya, greet din ako ang taga Anigbon. Ang nag-greet mo si Jack Mandabon. Kanindot sa pangalan Jack. Agaw ni King. Yan, hi Kuya Mayng hapon ang akong tubag halayan sa damit si Aljor ni. Aljor dili gihapon tumpa kanang halayan sa damit. Kanang imong tubag maligihapon na siya. Dili gihapon na halayan ha. Mas ninot gina mo tawag mo mga pinangga no sa mga mutubag din ha. Tawag mo ikaw law sa inyong mga tingog. Ay mo kaulaw sa inyong mga tubag usap uban mo maulaw. Ay masig mali ni ako tubag kuya ano di mo tawag. Gusto man gud ko na mo tawag ko kanang sure magod. Kinahanglan kanang mga tubag ninyo bisag unsang itubag ninyo importante nga kanang dili pud mga bastos nga tubag namong gyud mga mutubag nga magbinastos kanang mga ang itubag mga bastos di ba so dili pud naton i-allowed nga dagay mga bata nga maminaw unya magpatigmo ta nya ipatubag nato kanang mga bastos di na pwede di ba so kanang proper gyud kinahanglan nato kanang mga ipatubag nato kanang mga proper nga mga tubag tahay karon magpatigmo ta nga paretong tigmo na mo sa una sa una bastos una-unahon mga pinangga pero ang tubag dili gid bastos sa nang kanang tigmo na mo sa una nga inig handos magtulo-tulo inig bira magkurog-kurog kuya kay tabay kuya kay itong tigmo pero karon lahin na po nang among tigmo no dili na po na ng mga bastos adi kanang dili makuno na nga mga kaigsoon nga mga bastos di ba dili kay itong tigmo sa una nya simple ra dito mag-ato refrigerator di ay pandamay may pagpaminaw sa tanang mga kapulisan nato no di ganahan ko kay adunay visibility sa ato mga kapulisan karon sa ato nga syudad sa Mati mga higala no walang to makakita na kasilahad sa poblasyon di pa sa una ba nga walay mga kapulisan nga makita nato sa mga kadalanan diri sa atong syudad sa Mati pero karon mga pinangga daghan na no
Walang to makakita na kag pulis kay siguro tungod siguro na sa ilahang provincial director, no, nga dapat patuman gyud kining peace and order di sa atong siyudad sa Mati, no. Of course, may hapon sa atong mayor diri sa siyudad sa Mati, Ma'am Michelle Rabat, o sa atong vice mayor si Ma'am Glinda Rabat Gaita, no. So may hapon dira kanimo, ma'am. Sige, tutubag ko ni. Tutubag sa tugatig mo. Sige, David. Hello. Maying hapon. Hello. Maying hapon. Kisa ni? Si? Taga-dain man. Taga-asa man ka, sir? Taga-sawidan? Sige. Unsa may ato, mutubag ka, stig mo? Unsay try ni mga tubag? Ha? Ay, dili. Dili gihapon. Unsa pa? Unsa pa, sir? Ay, di. Dili gihapon, sir. Unsa pa? Katulang. Sige, daghang salamat sa pagtawag, ha? O sa man nga kanta? Sige, pagitaw nato na, ha? Salamat kayo sa pagtawag. Maayong hapon. Salamat sa inyong tanan sa pagpaminaw, mga taga Sawidan, Sawidan. Sawidan. Salamat sa pagpaminaw, may hapon kaninyo nga tanan dira. Nay nag-chat diri sa ko. Hi kuya. Hi. Ay hapon mutubag ko bi. Si tubag nimo. Napad diri. Si Mr. Jirel Diliosa. May hapon. Pwede mangayo number nimo bay. Sige bay, karon taw lang ha, taga-antag number nako ha. Si Mr. Jirel Diliosa ang ako amigo nga walay paglubad murag si Piolo Pascual. Murag si Piolo Pascual kung magkalikod. Kung magkatubang siya si Jirel. Ay nako. Atong oras may gala doon kita 30 minutos binabay sa alas 4 sa kahaponon. Standby lang kamo dira kay mobalik ang inyong kuya dilang gyapon sa T-Radio. Mobalik ang inyong kuya pagkahuman sa mga pipila ka mga pahinumdom. You're listening to the station that fits today's moods to a T. In the comforts of your home or in the office and even in your car stereo. Remembering the glory and the heydays of yesterday's favorites. This is Team Radio. Ikaw ba ay may iniinang karamdaman gaya ng diabetes, high blood, heart disease, ulcer, myoma, kidney failure, hepatitis, at anong uri ng cancer? Ito na ang sagot. Pre-Biocure Capsule. Hindi herbal at hindi synthetic medicine. Ito ay functional supplement. Ang Pre-Biocure ay may nutritional function na kayang i-provide sa isang capsule ang kailangan ng katawan araw-araw ng 15 kilo ng prutas at gulay upang maging malusog at kumana ang lahat ng organ at 300 times more potent and effective than dry powder and liquid form of herbal supplement because of its strength and potency of molecular form of moringa, glutathione, vitamin C, and curcumin. Ito din ay may nutritional function of a prebiotic food for microbiota to boost and balance your microbiota. Maliban sa nutritional function, ang Pre-Biocure ay may tagline na therapeutic action upang gumaling ang inyong karamdaman ay sa tagline ko 50 million good bacteria sa isang kapsula of lactobacillus, bifidobacterium, at streptococcus. Ito din ay adjuvant supplement. Sa pamamagitan ng 50 million good bacteria ng Pre-Biocure ay mas magiging effective ang chemotherapy at ang inyong maintenance medicine to cure cancer and diseases at tatanggalin ang side effects ng chemotherapy at synthetic chemical ng Pre-Biocure araw-araw. Sulit, garantisado at mabisa. Ang Pre-Biocure ay mabibili sa inyong mga suking butika with a 60-day money-back guarantee satisfaction. Para sa inyong mga katanungan, 0947-966-9255. Ito ba ay mahilig mo kape? Ngunit bawal sa iyo ang magkape. Mag-chia coffee ka na lang.
Ang Kia Coffee Inierta at hindi synthetic medicine, ang Kia Coffee ay may nutritional function na kaya niyang i-provide sa apat na sachet at kailangan ng katawan araw-araw ng 15 kilo ng prutas at gulay upang maging busog at gumana ang lahat ng organ sa ating katawan. 300 times more potent and effective than dry powder and liquid form of herbal supplement because of its strength and potency of molecular form of spirulina, the complete food moringa, the garden's pharmacy, purple corn, high in protein and vitamin, ashitawa for ulcers and acid reflux, and stevia, natural sugar for diabetes. Ito din ay may nutritional function of the prebiotic food or microbiota to boost and balance your microbiota. Maliban sa nutritional function, ang Chia Coffee ay may nagtry na therapeutic action upang gumaling ang inyong karamdaman dahil sa naglalito 10 billion good bacteria sa isang sachet na lactobacillus, bifidobacterium at streptococcus. Ito din ay adjuvant supplement sa pamamagitan ng 10 billion good bacteria ng Chia Coffee ay mas magiging effective at chemotherapy at ang maintenance medicine to cure cancer and diseases. At tatagaling ang side effects ng chemotherapy at synthetic chemical from Chia Coffee araw-araw. Sulit garantisado at mabisa ang Chia Coffee ay mabibili sa inyong mga suki butika with a 60-day money-back guarantee satisfaction. Para sa inyong mga katanungan, 0947-966-9255. Oh, Besh! Tara na, mag-swimming na ta! Okay, Besh! Pero di ko na okay yung magkukasama ni Moy. May man ka, kay Hagis, puti ka kayo. Of course, Besh! Alagang April, doon na tayo soap good ni. Mao na, Besh! Mao na yung siglato ni mo. April, doon na tayo soap. Oo, Besh! April, doon na tayo soap with milk and honey. Kung honey, so bukutin ka, sulod sa simana ni mong gamit. O, diba? Pat na pat! Every glutathione soap with milk and honey para sa kunis, napak na pa. Mabalik sa mga butika o sa mga suking tindahan. Kahiso ba o kapasko sa inyong panglawas? Ang iyong kanunay na ginawa, depensa laban sa baratilan, o ba mabatunan? Siguruhan ang panggamit sa garantisado o epektibo na suplemento alang kanimo. Efrel Organic Virgin Coconut Oil. Hindi isangkapan sa boric acid, capric acid o caprinic acid na proteksyon o panglaban bago sa dalambakan sa sakit. Ang Efrel Organic Virgin Coconut Oil makanabang sa mga inahangan na pasuso sa ilang mga bata. Hindi makaayusan sa kasing-kasing, atay, pancreas, gallbladder o kidney. Hindi makakaubos sa inyong cholesterol, blood pressure o blood sugar. Ang Efrel Organic Virgin Coconut Oil ay may natural na antioxidant na makapakusog sa resistensya o immune system aron mapabiling na lipon ang iyong lawas bago sa mga virus o bacteria. Hindi makahabas sa pagtunaw sa kinaon, pagpapayat o pagpaubos sa timbang na ang pagbibigal sa himsog o hamis na panik o kusgan na kabukugan. Ang Efrel Organic Virgin Coconut Oil makaayos sa asthma, sipon, flu, insomnia, depression, nervyos o stress. Magkapabata mo sa pili sa panagway tungkol sa anti-aging na ipagkalini, pusa, palita, o batasana ang pagtumalong o panggamit sa kanunay sa Efrel Organic Virgin Coconut Oil. Available sa inyong mga suking butika o tindahan. Sa kanyang kasayuran, tawag o text sa 0909-978-2828. Papa, 10 Coffee! Papa, 10 Coffee! Ako lang si Albert, taga Skyline. Usa ko ka taxi driver. Nagbuka na ko ikamya eh. Kapoy na kayong lawas. Huwag na apektuhan dyan ang akong sex life. Pero sa pag-inom na ako, ipapatay coffee, magkaingon din ko. Nasulgara kong problema. Kaya ginagawa na kayo sa mga naminot niya. Istigil ko ay ang papatay coffee. Para sa long-lasting performance, gamit na sa Papa 10 Coffee. Mas pinalasa, ipapusgan, no side effect. Please find approved with FR number 143486. Papa 10 Coffee is best for men and women. Ang Papa 10 Coffee, Ariben Cool, Ariben Facial Cleanser, mapait sa mga butika. Para Amica Coffee, Ungkat Ami, ng Dairy Creamer, Turmeric, Nangustin, Mascovary Sugar, Manila, Terra Mas Coffee sa ka-organic coffee na makahatag o bugang puso sa atong kalawasa. Terra Mas Coffee, mas likon, husgan o epektibo. Terra Mas Coffee, kalahugay sa performance. Basta Terra Mas Coffee. Ang Terra Max Coffee, mahalit sa inyong suking butika o tindahan. Ang Teramax Coffee o Papa 10 Coffee mapalit sa Rodsel Halaghalag Mapantahan, Cairo Store and Hugasan, Padang Public Market, Soy Soy Store, Dalisay Uno Matiao o Corazon Store, Poblacion. Ito ang kapsula na para sa inyo.
Gamak sa Milvet Food Supplement Distributor. Healthy outside starts from the inside. Ang awiti ito ay hatid sa atin ng Pito Plus Herbal Capsule. Menos gastos ka na, healthy ka pa. Mga mag-uuma, maayong balita. Aniyan na ang makatabang sa problema sa inyong pananupayusa. Ang Green Zyle, makatabang kini sa pagpanubalik sa katambok sa inyong yuta na giyugma. Natural, disinfectant and natural heating agent para sa atong pananaw. Ang mananawat dagdag sa payusa. Ang Green Zyle para payusa. Ang Green Zyle. Ang Green Zyle. Powder and liquid microbial deodorant. Aray, ang sakit na katawan ko. Nako, tay, mahiga ka muna. Sabi ko naman sa iyo eh, huwag ka magpapapagod. Buti na lang, may Efral Herbal Oil. Efral Herbal Oil? Para saan ba yan? Ang Efral Herbal Oil ay isang linen na nailan na naman sa buong katawan. Oo, gano. O dahil, saan pa bang masakit at mamasahin kita? Lin. Salamat. Efral Herbal Oil, the new generation liniment oil. May sangkap ng methyl salicate, menthol, eucalyptus, peppermint oil, at herbal extract ginger at turmeric oil. Nakakapagpawi ng lahat ng mga sakit sa kasukasuan at buong katawan. Efral Herbal Oil. Mabibili sa lahat ng mga suking butika sa karagdagang detalye. Tungkol sa Efral Herbal Oil, i-contact ang 0947-966-9255. Ano ba naman ito, Carly? Ang gwapo natin! Ito, Biyak! Ano ba ito? Oil ba ito? Kailangan mo na dyan! Gusto kasi, para yan sa pamamagana pa ako. Para yan sa stress at sakit sa ulo. Yan, para yan sa mga allergy ko. Para yan sa mga ko, sa mga rashes ko, at sa ulo ko. Ang gastos mo, Carly! Nagkabili ng maraming produkto. Kung kaya mong solusyonan yan ng isa lang. Winter Spring Herbal Oil ng Natural Herbs. Combined in one product, 100%. Organic Winter Spring Herbal Oil. Atong mga produkto kapalit sa Cairo Store in Bugasan, Madang Public Market, Corazon Store, Poblacion, Maril Pharmacy, Magsaysay Dos, RG Store, Cruising Santo Niño, Matiaw, Suy Store, Dalisay Uno, Matiaw, ug Noyni Pharmacy, Cruising Laticor, Barangay Matiaw, Mati City, Davao Oriental. Best and the greatest hits of all time. Team Radio. Okay, balik kita may galat tong oras. Doon kita 44 minutos milabay sa alas 4 sa kahaponon dinhi sa atong sibihanan sa T-Radio. Yon, balik inyo Kuya Jeff aron sa pagpadayon sa pagpatubag dining atong tigmo. Sige may hapon kaninyo nga tanan sa mga nakantabay karong hapuna. Yun, salamat sa inyong paglingkod-lingkod din ha while naminaw sa T-Radio. Maraming salamat. Salamat. Yan, og siyempre ato gapasalamatan ang Pre-Bio-Cure Capsule o Chia Coffee o Bayusa Agri-Enzymes, Papa Tin Coffee, Efrel Herbal Oil o Efrel Glutathione Soup o ang Efrel Virgin Coconut Oil, Winter Spring. Maraming salamat sa inyo. Yan. Og siyempre may pagpaminaw sa tanang mga tigpaminaw ha nga nakaroon dira sa may Kalagundian. Yan, so may pagpaminaw sa akong bugoy dinha. Minaw siya karon. Alangan. Yan, salamat kay sa pagpaminaw unya sa tanang mga tigpaminaw sa may barangay Barangay Badas. Ay nag-text sa ako, kuya.
i-greet ang taga Barangay Badas. Kay naminaw karong hapuna. Uy, salamat. Labi na kang Jerry Balansag Jr. Uy, wow, 6'1 ang height. Salamat sa pagpaminaw parekoy ha. Yan, atong balikon sa mga bago pa nag-open sila mga radyo din ha. Ang atong tigmo mga pinangga hagbana ni Sari nagakawari-wari, tinagom, gipugi, linama ug gitahi unsay tubag ninyo. So tawag lang kamo sa ato galinya kung mo tubag mga pinangga. Pwede nyo i-text po ang inyong mga tubag. Kung maulaw mong sulti sa inyong mga tubag through sa atong linya, kung di mo tubag, kung di mo tawag kay maulaw mo sa inyong mga tubag, ang uban mga tubag mali man gyud. Mali man gyud na. Usahay tumpak to. Yan, pahabol na ako iya tubag sanggutan nga lubi. Sanggutan nga lubi dili gihapon na sa tumpak sanggutan nga lubi. Yan, Padre Kuya Jeff, maayong hapon. May hapon sa pakigreet lang ko sa akong anak nga naa sa bukid na si Ubay Donato Las Camana ug sayahang bana dakong tao ug sa mga anak na si Rachel ug si Regine. I-greet ko na ko ang tanang mga taga-Maganipot, mga Donato family, Atugan, o tanang naminaw dito sa imo Kuya Jeff. Daghang salamat. Ay kay Michael Monson, nagita ko sa mga tabang, pa-shout out, o happy birthday kay Ate Philly Donato. Happy birthday Ate Philly. And hi po watching from Mapantad, pa-shout out po sa Morcilla and Milian family. Milian ba na pagkabasa o Milan? Milian. Yan, so hi, happy watching sa ating live. Hi kay Angel Uduyan, may hapon kuya pa shout out. Hi Angel, migalab shout out sa iyo. Hi kuya pa shout out po kang Ginilyn Sumambot Las Camana. Hi kay Mark Silvestre. Akong amigo ni si Mark, walay paglubad. Yung pa ni Ryan Bintayaw. Kani si Mark bisa kung saan ni Mutsuy gihapon. Yan, so may hapon kang Mark Silvestre. Yan, kuya may hapon ning pangit lagi kang salamat. Yan, salamat ha. Hi, kuya, aslang ko kung tagpila gani ang inyong sabon. Wala po kabalo kung tagpila ang sabon. Manguntahan lang ta kay kang busboy ha kung tagpila ng sabon, no. Yan na Padre. Sa wakas napanood din kita. Napanood din kita. Yan. Padernal nga nag-email. Mao ba? Yan, salamat kayo ha sa pagtan-aw ninyo mga pinangga. Gali na may kabat nag 20, 30, nya karon 13, 15, 20, balik na po sa 15, balik na po sa 30 ang tan-aw sa atong live. Anyways, sa nga ng mga pinangga, pasabot nga na daghan jud yung tan-aw sa atong live, no? So daghang salamat mga busing nato na sila. Sa mga motubag din ha, sige tawag pa kamo kung doon na mo'y tubag o nya kung doon na mo'y tubag gihapon, kung ninyo gusto madunggan ninyo mga tingog, siyempre pwede gihapon na ninyo ipadangat through text lamang nga ninyo mga tubag sa tugat tigmo ha. So i-text lang ko sa 0951 02-68456 mo na nga itong linya sa smart. Unya nga itong TM 0905-7493-673. Mo na nga itong linya sa TM, no? Or Globe users din ha. Pwede kayo mo mutawag o mo text ni anak kay ato ng tubagon. So di kita sa itong linya tutagapag pagtagag mo tubag. Hello? Yes, may hapon. Kisa ni? Taga-asa man ka, ma'am? Taga-Iris. Mutubag ka sa tumatig mo? Pwede ba tubag din? Ay, pwede ka. Yung unsay tubag ni mo. Hindi na sa kanto. Ha? Unsa to? Sa kanto? Hey! I'm sorry, Myla. Dili gihapon. Unsa pa? Sige, salamat na lang po kay sa pagtawag. Bye-bye. Mua, Kitri. Salamat kayo ha sa pagtawag ninyo nga tanan. Mga naminaw din ha sa may sleeping dinosaur labi na sa may baso. Naminaw sa may baso po.
One time nga nagkanto ko dito, ang gipaminawan nila mga pinangga is theory gyud. So salamat. Basig karon naminaw na po sila sa tigmo. So pasalamat gyapon ko nila, no? Yan. Kay hapon Kuya Jeff, ang akong tubag kay hagdanan sa balay, sa lawa-lawa angel ng Upper Salazar. No? Hagdanan sa balay, sa lawa-lawa angel ng Upper Salazar. Gyapon na si angel, no? Okay lang ang tatong hagdanan, nahulog si angel sa lawa-lawa. Ay! Simba ko. Dilang angel. Joke lang, Jel. Ha? Yan, Kuya Jeff, ang akong tubag, balay. Balay daw. Biling gihapon ang balay. No? Kapay mga tubagin rin. Napagyapos to gali niya to tagapag tagad. Hello, maayong hapon. Hello. Yes, maayong hapon. Kinsa ni? Taga-asa man ka? Tagbinunga mo tubag ka sa tigmo. Unsay tubag nimo? Liston sa sapatos ang imo nga tubag sa tugattig mo atong tan-aw ng bulang kristal. Kung tama ba ng imong tubag? Ang imo nga tubag ay I'm sorry, my love. Mali gihapon na. Unsa pa? Na ba Miss Paglanson? O kinahanglan ginato ang kumpleto nga tubag. Kay kung dili kumpleto nga tubag dili ginato na i-consider, no? Sama ko na nang manligaw ka dapat kumpleto. Magpakasal ka kumpleto gyapon. So kinahanglan kumpleto gyud tanan. Kung manguyab ka kumpleto. Kumpleton ginato tanan kay para ko ang gyud nindot ang dagan sa atong relasyon. Ay naka. So sa gyud usay tubag nimo pa. Na pa? Wala na. Sige. Salamat kayo sa pagtawag, ha. Ay hapon ka ninyong atanan o naminaw din ha sa inyong lugar. Salamat kayo sa pagpaminaw, no? Ang atong oras mga igala, doon na kita ay 8 minutos na mag-alas 5 sa kahaponon. Sunod-sunod ang tawag mga pinangga. Di na ako makita dayo. So, di na siguro na ako ibutang siya. Di na lang. Para makita gyud na ako mga higala. Kay na mo tawag, di na ako makita ba. Dagay mo tawag na oh. Naglinya. Napulo nga buok bay. Nakita man di pila ka buok ning tawag sa mga. Mandamay no. Waday na ako nakita ba. Sige silang tawag ko ako natupag dayon. Nasuko ba ni sila bay. Ako kadung silang gisulti dito pero ang kibaw na ko sige pang sulti ni sige ingon sa number pulti ko tawagan di tubag. Yaw na sila ba. Nakarilpadol lang gid ako bagay basig na. Labas na ako tangan ko dire sa studio. Oy, daghang salamat sa atong mga higala nga naminaw karon po diay sa may Riverside. Kuya Jeff, greet me diri Riverside Sudlon. Minaw mi. Oy, salamat sa pagpaminaw ha. Salamat. Kuya, ang akong tubag medyas sa sapatos. Dili gihapon na tumpak ng medyas sa sapatos ha. Kang Mr. GR Safra. Dili gihapon na GR. Dili gyapon tumpak ng imong tubag. Pangita pa mong tubag, no? Basig nadra sa inyong tapad inyong tubag ani. Nasa inyong mga likuran, nasa inyong lingkuran, nasa inyong mga tiilan, or nasa inyong uluhan, or nasa inyong mga kamot. Ay! O nasa inyong palibot. Palibot. So nara na dira, pangita lang. Kita ninyo itubag dahil sa radio panigurado mao na tubag. Mo na tawag mo sa tugalinya o kung makakita dahil mo mga bagay-bagay diyan, bagay, sana all bagay, tao manggod bagay. Ay. Okay, dili manggod hayop, no? So pwede gayo nga mo tawag mo dahil sa tugalinya 0905-7493-6793 o sa tugalinya sa Smart 0951-02-68
4, 5, 6 mo nga tugalin niya kung doon mo itubag mga higala, no? So pagaling kamot mo. Pagaling kamot jud mo nga makatubag, no? Hagbana ni Sari nagakawari-wari tinagom gipugi linama ug gitahi unsay tubag ninyo tawag na kamo. Oh. Kaya malingaw gid ko ng lasprihan apiryahan gani mga pinangga kanang magsulti na sila. No? Ala sige taya kundi mo taya wa mo gipang taya namo. Oy! Malingaw gid ko na. O napay nagtubag diri lawa nga kaka ang akong tubag kuya Kyle ng lawaan. Kyle ang imong tubag dili gihapon na mali gihapon ng lawa. Bisag lawo pa na imong itubag dili gihapon na tumpak. So dili gyud tumpak ng lawa. Lawa ni kaka o nga kaka. Unsa nang kaka? Mo na siya. So dili gihapon na tumpak, no? Basta pangita pa dira Kyle basig na dira sa imong tubangan. Nasa imong likuran o nasa imong kiliran o nasa imong wala nga kamot, tuo nga kamot. Oy! Panigurado mo nang tubag siguro mga higala. Hoy! Yan. Napagyapon Kuya Jeff, paki-greet lang sa tanan mga naminaw diri kuya sa akong silingan nga gwapo kaayo. Uy, may kamo nay gwapo silingan. Ako in taon kong wagi ko silang balay. Ay, dagway, murag simod. Ay! Hi Kuya Jeff, madayaw na hapon. Uy, may hapon usab kanimo kang Ronnie Bintayaw. Shout out gaw, salamat sa pagtanaw gaw ha. Labi na kang Jennifer Aliho Maygon. Hi, migalab shout out sa iyo. Unsa gani imong tigmo kuya? Ang tigmo hagbanan ni Sari nagakawari-wari. Tinagom gipugi linama ug gitahi mo na nga tong tigmo. Kay Adjong RVG. RVG. Yes, ano sa pangalan, no? Or Juve man siguro. Yan unsa si kung gyapon si Angel May Uluyan ng pangunta gyapon. Jason Bilingan may hapon kuya, shout out watching from Buhangin, Davao City. Uy, nagtan-aw na sila sa Buhangin, Davao City. Salamat sa pagtanaw ha. May hapon kaninyo matandira, no? Diri kita sa tunga linya tutuga pagtagad nga motubag. Hello. Uy, hello. Hello? Yes, may hapon. Kinsa ni? Palayo gamay sa imong radyo kay nag-feedback. Kinsa ni? Ay, taga-Tagbino nga. May pagpaminaw mga taga-Tagbino nga. Naghampay na minaw dira sa may Tagbino nga karon? Naghampay na minaw sa Tagbino nga? Wala ka kadungog. Musinggit na lang ko. Hello! Pada siya kadungog. Unsay tubag nimo sa tugatig mo? Mao ba? Sapatos. Imong tubag. Sapatos. Sapatos ug listo nang imong tubag sa tugatig mo, tanaw na tumbo ng kristal kung tama ba na. Ay ka maliman. Ha? Unsa daw to? Dili. Dili anang utaw. Yang kuan yan, yang milo. So wala na. Wada ko no wada. Ay, nako. Sige. Salamat sa pagtawag. May hapon. Yan, ang atong oras mga igala, doon na kita. Oy, punto na agad, alas 5. Standby lang mo nila. Balik ka po ninyo kuya, pagkawan sa mga pipila ka mga pahinam doon. You're listening to the station that is the base mood student
Team Radio. Amerika. Ikaw ba ay nagnilig ng karamdaman gaya ng diabetes, high blood, heart disease, cancer, mayoma, kidney failure, hepatitis, at anong uri ng cancer? Ito na ang sagot. Revive Cure Capsule. Hindi herbal at hindi synthetic medicine. Ito ay functional supplement. Ang Revive Cure ay may nutritional function na kaya i-provide sa isang capsule ang kailangan ng katawan. Araw-araw ng 15 kilo ng prutas at gulay upang mag-iluso at gumana ang lahat ng organ. 300 times more potent and effective than dry powder and liquid form of herbal supplement because of its strength and Hello, shout out. Big love shout out sa inyo. Thank you for watching. vitamin C and curcumin. May nutritional Thank you. prebiotic food or microbiota to boost and balance your microbiota. Maliban sa nutritional function, ang Prebiotic Cure ay may apply na therapeutic action upang bumalik ang iyong karamdaman ay sa nagay nito 50 million good bacteria sa isang capsule ng lactobacillus, bifidobacteria, at streptococcus. Ito din ay adjuvant supplements. Yan, thumbs up. Hi. Hi guys, salamat sa pagtanaw. Kan Janet Ligis. Thank you guys. Salamat kang Yumi Prince Angel Vlog. Thank you guys. Salamat kang Yumi Prince. Ang side effects ng chemotherapy at synthetic chemical mag-Prebiotic Cure araw-araw. Sulit gratisado at mabisa. Ang Prebiotic Cure ay mabilis sa mga sulit matika. With a 60-day money-back guarantee satisfaction. Para sa inyong mga katanungan, 0947-966-9255. Ito ba ay mahilig kape? Ngunit awa sa iyong magkape, mag-chia coffee ka naman. Ang chia coffee, hindi herbal at hindi synthetic medicine. Ang chia coffee ay may nutritional function na kaya niyo i-provide sa apat na sachet at kailangan ng katawan araw-araw ng 15 kilo ng prutas at gulay. Upang mabinuso at gumana ang lahat ng organ sa ating katawan at 300 times more potent and effective than dry powder and liquid form of herbal supplement because of its strength and potency of molecular form of spirulina, the complete food moringa, the garden's policy, purple corn, high in protein and vitamin, asitawa for ulcers and acid reflux, and stevia, natural sugar for diabetes. Ito din ay may nutritional function of a prebiotic food or microbiota to boost and balance your microbiota. Maliban sa nutritional function, ang chia coffee ay may apply na therapeutic action upang gumaling ang iyong karamdaman dahil sa tingnan nito 10 billion good bacteria sa isang sachet ng lactobacillus, bifidobacteria at streptococcus. Ito din ay adjuvant supplement sa pamamagitan ng 10 billion good bacteria ng chia coffee ay mas magiging effective at chemotherapy at yung maintenance medicine to cure cancer and diseases at patagaling ang side effects ng chemotherapy at synthetic chemicals. Ang chia coffee araw-araw sulit garantisado at mabisa. Ang chia coffee ay mabilis sa mga suki matika. With 60-day money-back guarantee satisfaction. Para sa inyong mga katanungan, 0947-966-9255. Oh gosh, tara na, mag-swimming na ta. Okay, Dash. Hindi ko na okay yung magkakasama ni Moy. May nagka, may hobbies. Okay ka kayo. Of course, Dash. Alaga, April, look at how you so good me. Oh, Dash, all the rest of the mo. April, look at how you so good, Dash. April, look at how you so with milk and honey. Kung honey, sa bukod yung kasunod sa semana ni mo kami. O, diba? Magpagka. Every glutathione with milk and honey para sa putis, napak-napak, mabalik sa mga butika o sa mga suking tindahan. Kahit pa kung kapasko sa inyong pulawas, ang iyong kailangan ng tinamang sa laban sa balatilan o tumaw kapatunan. Siguro ang paggamit sa garantisado o efektibo na suplemento alang kanimo. Ephraim Organic Virgin Coconut Oil. Hindi sa kaban sa uric acid, capric acid o caprylic acid na proteksyon o panglaban bago sa dalang matang sa sakit. Ang Ephraim Organic Virgin Coconut Oil magkakawan sa mga inahanay na kasusok sa ilang mga mata. Hindi pagkayusap sa kasing-kasing, atay, pancreas, gallbladder o kidney. Hindi makakaupo sa iyong cholesterol, blood pressure o blood sugar. Ang Ephraim Organic Virgin Coconut Oil ay may natural na antioxidant na nakakasok sa resistensya o immune system ayon ng pagiging ipon ang iyong bawas bago sa mga virus o bacteria. Hindi makakama sa pagtunaw sa kinaon, pagpapayan o pagpapaw sa ibang na ang magiging sa himsok o hangis na panin o kusang na kagugudan. Ang Ephraim Organic Virgin Coconut Oil nakayo sa asthma, sipon, flu, insomnia, depression, nervous o stress. Makakapagpapaw sa piling sa barangay kung saan i-engineer pagkainin o sa pagkakas o pagkakas o pagkakas
Thank you for watching. Yung Prince Angel Vlog. Thank you. Ako lang si Albert, taga Skyline. Usap gatag si driver. Pagbuka na ko ikan niya eh. Kapoy lagi ng lawas. Naapektuhan siya ng akong sex life. Pero sa pag-inom na ako, ipapatent ko. Thank you God, Janet. Thank you God. Para kung problema, kaya kinano na ganito. Sa mga naminot niya, istigan niya rin. Ang papatent ko si Para sa long-lasting performance, gamit na sa Para 10 Coffee. Mas pinalaki, mapuslan, no side effects. Let it move with FR number 143486. Papa 10 Coffee is best for men and women. Ang Papa 10 Coffee, aliment room, aliment facial cleanser, mabalik sa mga butika. Arabica Coffee, kung kakali, ng dairy creamer, turmeric, night skin, mas kupal sugar, alina, pero mas coffee sa organic coffee na makahamang ng tuwing puso sa alcohol kaya mas coffee, mas likod, muskan, o epektibo kaya mas coffee, makalahugay sa performance, basta kaya mas coffee. Ang pera mas coffee, mahalin sa iyong suking butika o tindahan. Teramax Coffee Order Papa Dan Coffee. Mabalik sa Roger Lagnadag Mapagkan, Cairo Store and Bugasan, Badan Public Market, Soysoy Store, Dalisay Uno Aliao, o Corazon Store, Fundacion. Gusto ba niyo pupunta ng sakit? Halika na, tupa, para niyo, pareha, ang gagawin mo si Kalisus pwede sa kawasan o kabugan ay mga nag-isnis Gloria kung sa hukong ayos ang pang-isutay sa samahan kung pawalaw kung pabubal sa kalawasan kung sa panahon karoon kagagigil si Kayo ang Eucalyptus ang buo umagtuo ang pabubal tubig sobrang pumasa na pero kung panagay kung sikuin sa palang tapos pagdamo ng hapon na mga ikat sa ulo kung tibok lawas sulod sa 15 minutos lang pamakinan mo na nawala ang sakit-sakit sa iyong kalawasan Maria ang pumawal alam ng lavender, hindi na pamahaan sila. Pwede sa nahin ang course kung aki, ipahid lang pag umutulog. Kung nakay migraine o insomnia, ipahid lang sa bukan, ikulog-ulog, at susunod sa 15 minutos, makatulog sa ka. Italan mo kalit sa presyo 100 pesos lang. O diba, ilaw, usapan na. Ang ganunay kita. Pili, Maria. Pumalik sa municipality of Tarragona sa ibang pharmacy sa Mati City na tumangan sa Professional Hospital St. Louis Pharmacy. Parang Pharmacy, tumangan sa Theater Pharmacy na ako sa Pharmacy sa Puro Finalipin sa Nest Pharmacy. Maayong balita, andiyan na ang makatabang sa problema sa inyong panamit. Payusa, ang green sign, makatabang ini sa pagpanubalik sa nakapok sa inyong yung natural. Isang check-up natural irrigation para sa atong bayan. Ang mananapag tatan sa Payusa, ang green sign, Payusa, ang green sign, ang green sign, water, and liquid microbial, inoculant. Aray, ang sakot na katawan ko. Naku, tay, mahiga ka muna. Sabi ko naman sa'yo huwag ka magpapapagod. Buti na lang, may Efrel Herbal Oil. Efrel Herbal Oil? Para saan ba yan? Ang Efrel Herbal Oil ay isang namin na ilan naman sa mga katawan. Oo, claro. Oo, dahil saan pa ba yung sakit at ang mga saita? Salamat. Efrel Herbal Oil. Talking Generation Brand Oil. May sangkap ng methyl salicate, methyl eucalyptus, peppermint oil, at herbal extract ginger at turmeric oil. Nakakabawi ng lahat ng mga sakit sa sukasuan at buong katawan. Herbal Oil. Mabili sa lahat ng mga suking butika sa karagdagang detalye. Tungkol
sa FL Herbal Oil. I-contact ang 0947-966-9255. Atong mga produkto palit sa Cairo Store in Bugasan, Manang Public Market, Orasol Store, Poblacion, Marin Pharmacy, Magsaysay Dos, RG Store, Cruising Santo Niño, Matiaw, Soy Soy Store, Dalisay Uno, Matiaw, Maini Pharmacy, Cruising Aticor, Barangay Matiaw, Mati City, Davao Oriental. And the greatest hits of all time. Team Radio. Okay, balik kita may kala atong oras. Doon na kita ay 12 minuto sa milabay sa alas 5 sa kahaponon. Dinhi sa atong kasibihanan sa T-Radio 100.7 FM. Yan, parahin po kita sa pagpatubag sa atong timo mga higala sa mga motubag dinha. Sige, parahin po kamo sa pagtawag o pagpadangat sa inyong mga text messages dinhi kung unsa inyong itubag. Di ba? So, tawag kamo or text, kaya ito nang basahon mga pinangga namong tigpaminaw. Yan. So, siyempre, ay mo greet po na ikos na mga nagsilibrar silang adlaw nga natawhan karong adlaw. Happy birthday kaysa may nagsilibrar silang adlaw natawhan. Yan. So, kang Jing Katampaw karong adlaw, happy birthday, no? Yan. Happy birthday. Simulan, Brad. Yan. So may hapon labi na nga to kang Mr. Winston Donato nga naminaw sila karon dira sa may roadside grills, no. So may hapon labi na sa tanang mga staff dira sa may Gidos ug Ados. Yan, sa mga gusto nga magpalamig, magpabugnaw-bugnaw karong panahona kay init ang atong panahon dinha lamang sa Gidos. Kanahimutang at bang ni anang mudig sa mga pinangga, no. So dinha na kamo pagpabugnaw, magkaon-kaon kauban ang inyong pamilya or ang inyong mga special someone. So dinha lamang sa Gidos mga pinangga. Of course sa Ados na tapad lamang ni ang Iglesia ni Cristo. So kung nangita kamo mga pampabugnaw sa kalawasan karong nga panahon sa Ados gihapon mga higala og magkaon-kaon kauban ang inyong mga pamilya sa Ados ng mga pinangga. So daghang salamat og syempre may hapon ngadto kay Uncle Dundun nato, no? Og syempre sa tanan kang Lolo Alonsino din karon may hapon lo, no? Sa tanan-tanan tigpaminaw dala sa may Chan Village mga pinangga i-greet ang atong mga kalumunan din balipay pagpabinaw Thank you so much mga higala namong tigpaminaw. Labi na sa atong sa mga nintamo usab sa atong programa kang Jinwi Donato. Yan sa mga gusto nga magpalit og mga native products dinha lamang kang Jinwi Donato nga nahimutang dira sa may Tagawisan. Tapad di anang nga nagapamaligya og mga bulad dinha. Tapad di anang sari-sari store dira mga pinangga. Mao ra kang Jinwi Donato na sa mga higala, no? Jinwi Donato mo nay isa sa mga gagawad pud nako nga tamang gihapon kabutan. Butan gid nga tabang ganis to programa, no. So may hapon kang siyang asawa si Filma Donato. Og sa tanang mga kaubanan niya dira karon nga naminaw sa ato nga simbahanan, no. Og syempre Maricel and Jojo sa patusan nga nimutang gira sa may Balintong. Yan sa mga gusto nga mangukay og sapatos dinha lamang sa Maricel and Jojo sa patusan nga gipanigihan ni Mr. Jojo og Madam Maricel Maginsawan. So salamat kaninyo nga tanan sa pagsuporta unya napay sundaan ni. Yan. Unya i-greet po din ako si Uncle Nick Ginawatan dira sa may Magapo, no, ka Uncle Enrico Ginawatan og sa akong agaw dira sa may Minsi, no, kang agaw Larry Donato may hapon dira kanimugaw, no. Kay napabinabay na siya matag hapon labi na sa yahang sakinan. Ino na siya. Ino ba ko sa magaw? Atay no.
Salamat kayo gaw ha. May pagpaminaw labi na nga to siyang asawa sa tanan mga nagapaminaw dira sa may Minsi, no? Ato i-greet. Yon. So paday kita sa pagpatubag, nay nagtawag. Uy, sayang nga. Uy, wala na ko natubag, no? Nako. Unom na kami school, wala na akong tubag. Sorry kayo. Balik lang tawag sir ha, ma'am. Kung napakailan tubag sa tugat tigmo sapatos ang akong tubag kuya. Dili gihapon na sapatos. No? Ida. Kuya walis ang akong tubag. Dili gihapon na walis. Ay nagtubag og wedding gown. Wedding gown. Ay mapunta. Wedding gown ang akong tubag kuya. Salig sa kakasabi na. Kuya, may hapon dira kanimo pakigreet lang sa akong asawa nga naminaw sige katawa ko bisag kulag nipon ayay ka. Ay pud paksi nimo asawa pandamay. Di ko latar to gisumbag to sa asawa panigurado. Dili po siguro no. Yan, so may hapon kaninyo dira no sa mga sige katawa. Ay, normal lang mo katawa basta ka na mo katawa ka na kay kauban. Ayaw po pagkatawa nga walay katawanan. Bisag na kay kauban nga mo katawa ikaw rais mo katawa ka nga walay katawanan panigurado ignugi kasi mo ay na pagkagamay. Unya mo katawa pud kang wa kay kauban ay panigurado mo ingon pud sa ay na pagkagamay. Ay nako so kinahanglan mo katawa ka kanay katawanan sintan kanang kuan pud kanang malit na or mo katawa kay lipay kay tungod nga nakadaog ka og usin daw ganin kadaog kag 2 million. Uy! Pakayahay no. Yan Kuya Jeff, greet na ko si Lot og si Uncle Godani diha sa may Maitom Tubaon. Uy, may hapon mga taga Maitom Tubaon Tarragona. Kuya greet na ko si Rosel Donato og sa iyang anak na si Richelle og Regine og sa iyang bana nga si Raquel Lascamana og kay Auntie Gingging o Ate Gingging nga naa sa maganipot og sa akong lula kana lang kuya salamat sa pagbasa. Yun, isa pa yan. Rolly Ando may hapon kuya, greet lang nako ang akong pamilya dito sa may city o Matabang Barangay Taukan. Kanang bali no. So may hapon. Salamat guys pag paminaw ninyo nga tanan sa paglantaw sa atong live through sa atong social media account Kuya Jeff Donato. Daming nanonood Tagalog yun so maraming salamat guys Tagalogin natin kasi may mga OFW at saka yung mga kaibigan natin dyan sa Luzon. Paminsan-minsan sabi ng aking kaibigan magtagalog ako yun siya. Tapos iningon dahil ito ako umigod to sa layo siya. Sana all. Nauso mong gini sana all. Alright, so atong baliko ng atong tigmo hagbanan ni Sari nagakawari-wari. Tinagom, gipugi, linama, ug gitahi unsay tubag ninyo. Tawag kamo sa atong linya ha sa TM line 0905-74-93673 o sa atong linya sa Smart 0951-02-68456 mo nga atong linya. Kung do na kamoy tubag sa atong tigmo mga higala, ayaw na mo pagdugay-dugay basig ka mo na maswerte nga makadawat sa atong load 160 na mga pinangga. Oy, pagkoda-koda oy. Unya napay ang atong radyo nga transistor radio mga pinangga og kining atong cellphone keypad lamang ha. Wala tay kuan yung pas ako migo touch screen, wala tay touch screen. Kay pobreta dato lang ta ning kalibutan na siguro mo premium ko house and lot. Onya kuan kanang usa ka 1 million ihatag yapon ako na kung dato ko. Kasing yaman ko ni Senadora Villar yon. Anay mohatag gid ko house and lot, no? Labi na kanay ko si Villar no. Yan, so may hapon sa tanang mga dato din. Yung panikles sa hatag ng piso. Ay, nako. Kuya, nga akong tubag, palda. Uy, kuya, akong tubag, palda. Uy, dili gihapon na palda. Dili gihapon na tumpak ng mga palda nga tubag. Hindi sa pagkuan, kanang short nga, kuan, mubo, dili gihapon na tumpak.
Ah, katawa ko tong usa ka kuan ba, komento lang ko ang short nga mubo. Katawa ko tong gipublish Facebook mga pinangga. No? Kung gusto mong gawing kung gusto mong gawin sa mga babae, kung gusto mong gawing tanga ang iyong sarili, magsuot daw ng maliit na palda at kung nadaw ka sa poblasyon, kanunay nimo ginababa. Oh, so tangang-tanga ka daw. Ay nako. Sa Tagalog to nga term mga pinangga, no. Pero dili ako nagkunata gibasar pud ako sa Facebook na. Basi kasok antas mga babae pud may bitaw. Ay ginaa ka. Ay, atong oras doon na kitay 20 minutos bilabay sa alas 5 sa kahaponon. Ya, padagyapo kamo sa pagpadangat sa inyong mga tubag dinha sa atong text line or hotline mga pinangga. Pwede kamo nga mutawag kung doon na kamo itubag sa atong tigmo, ha? Ayaw kamo pagdugay kay basig maabtan na kitag oras pipilang ka minuto nagpabili na mag-alas 6 na. Dali ra sa oras, no? Ayan. Hello Jeff, shout out ko sa akong asawa. Oy, hi. Salamat sa pagtan-aw kang Chris Gumapak. Guadalquiver. Oh, piya sa apelido. Guadalquiver. Taas kay apelido si Kuan ba, Chris. Yeah, so mega shout out sa imong asawa Chris ug labi na ngadto sa tanang mga nagapaminaw dira sa inyo nga panimalay. Shout out loads kang Ika Sir ka kinsa ni? Bali-bali ang apelido. Loads daw, loads. Ay, salamat sa pagtanaw ha. Salamat kayo ha. Salamat may hapon kaninyo nga tanan, no? Yan, napadre. Kuya, may hapon pakigreet lang ko sa akong silinga. Minaminaw daw. Minaminaw. Bilang ko, no? Minaminaw. Bayad 3 minutos bilabay sa alas 5 sa kahaponon. Mayong hapon sa atong mga suking tigpaminaw dira sa may barangay Badas, no? Akong balikod pagtimbaya, no? Labi na, uy, sorry na, wala ko ka-text ng nanay. Sorry na, basi unya na gabi na i-text na si mo akong number. Nakalimot tong text ganina da. Oh. Kaya ngon to i-text ako Jeff ha, imong number kay mutawag ko mo ha. Ay, kamay. Sorry lang nay, sorry nay. Nya na siguro ako i-text mo pag out na ako dire mo pag-abot ako balik i-text na ako akong number sa mo no. Yan. Hi kay sa mga taga-Kulian po di ay ako i-greet ha, labi na kang Adeline Liminyo din ha, no. O sa tanang mga Liminyo family. Yan. Yan sa tanang mga taga-Kulian labi na sila barangay captain din ha, no. O sa tanang mga barangay captain sa mga mga barangay dito sa siyudad sa Mati, no, sa may hapon kaninyo nga tanan, mga barangay kagawad, mga bipats sa atong mga kaigsunan nga lumulupyo usab dira sa may don, basta may don o may hapon, no. O kung tanong unsa nan don nato na. Para di na maglisod, ing na lang don nato na siya. Ay, nako. Patay no kung doon pa lang takaroon, panigurado. Di na ta magsuroy-suroy. Oy, may hapon usab sa tanang mga naminaw, no? Dira sa Tagawisan, no? Labi na dira sa may Upper Tagawisan. Kaya daghan nagapaminaw dira sa may Upper Tagawisan. Salamat ha sa inyo makanay pagpaminaw mga igsuon natin tigpaminaw din ha, no? Maraming thank you very much so. Ay, Hagbana ni Sari nagakawari-wari tinagom gipugi linama ug gitahi unsay tubag ninyo mga pinangga ha. Pangaling kamot ha, hunahuna hangtod nga makahunahuna og itubag sa sibihanan sa T-Radio 100.7 FM yan. Pangalingkamot jud mo nga makatubag, no? Kaya ako gani nangalingkamot jud pud kung pangitaan ni nga tigmo. So dapat kamo mangalingkamot pud mong tubag. Ay. Ana siya kung okay lang unta kung gihatag nimo ang tubag diri. Hay. Yan, so ana man gid na, no? Nay mga kumbaga kining kining tigmo mo na isa sa mga challenge sa tumutok, no? Exercise sa atong pangunahuna
O kung sa math, kanunay kita nga nagaunahuna kung unsay unsa na to pag-solve sa usa ka problem solving, no? So sa radyo mo gyapon na diri sa to nga sigyahanan problem solving gyapon ni nga tong tigmo. Ay, do sa eskwelahan o sa mga estudyante, mga magtutudlo sa habi ni mga magtutudlo na maglisod po sila solve sa kwan kanang gistudyon ba gyapon na nila bago na gipa-answer sa mga estudyante, di ba? Studio na una nila muna, bago nila i-demonstrate dito sa eskwelahan, dito sa blackboard sa unang panahon nga napi klase pero karwa naman. Okay, syempre na may mga estudyante ba nga mga bright. May mga estudyante nga mga bright unya basi may sahanta. Sa una nga na ba punta, no? Yan. So may hapon sa tanang mga estudyante ha. Padayon gihapon sa pag-answer sa ilang mga module. Kakapoy pa. Sakit sa akong utok, sir. Sige na hula og answer ani sir. Ay nako pandamay gid sir. Ay nako salamat ha. Sa tanang mga mosquito kuya. Sini? Mosquito? Ay mosquito ang ihang tubag. Ano sibin ka ko andi wala ko na basa dayon bay. Sige balik lang tawag sir ha or ma'am. Sige ra bugtan ko ni computer mo gud. Nagtan-aw pud kog kamera makay basig naimutan-aw nga mga gwapo mahiwi ang bagway. Ay naka kamera ben studio so kinahanglan na tan-aw ba tag kamera na. So ano lang, naimutan-aw nga mga gwapo dira. Ay! Yan, kuya, nga kung tubag, muskit, dili gihapon na, muskit ang mga tubag, walis, dili gihapon na walis. Napadre kuya, ang akong tubag, palda sa babae. Siyempre, palda sa babae, las bakla. Dili gihapon na, sapatos kuya. Sapatos, gibutangan og liston, dili gihapon na siya. Kuya, tubag nako sapatos ug medyas ay dili gihapon na sapatos ug medyas. Daghan mga tubag diri no, pertin daghan mga tubag na nila. Kuya, ang akong tubag lubi. Lubi. Dili gihapon na lubi. Dili siguro ni sila kuat kana mo tubag mo tawag, maulaw siguro tawag. Kuya, halayan. Halayan ang akong itubag anak kuya. Kaya halayan taas man na siya. Halayan. Dili gihapon na tumpak ng halayan, no? Kuya Jeff, may hapon, ang akong tubag lubi nga gisanggutan. Ay, dili gihapon na lubi nga gisanggutan. So dili gihapon na tumpak ng inyong ditubag mga pinangga. So daghan pa na dira, no? Pangita lang mo sa inyong mga kiliran. Nara dira ang tubag meaning atong tigmo. Ayaw gid mo pag give up dayon, no? Mao gyapon guna sa mga scientist, no? Kung na sila yung mga ginatawag nga motto sila kinabuhi. Do not give up, mo na sila. So kanunay gina sila nga nagakuan nga dili gyud mo give up kung do na sila gi-imbento nga mga bagay-bagay diyan. Ay, pagkangog diyan. Yan. Atong oras nung nakitay 29 minutos sa gilabay sa alas 5 sa kahaponon mga pinangga. Padagyapo ko po sa paminaw sa atong kasibihanan sa T-Radio. Mubalik ang inyong kuya pagkahuman sa mga pipila ka mga pahinumdum. Ikaw ba ay may hinakaramdaman? Gaya ng diabetes, high blood, heart disease, cancer, mayola, kidney failure, hepatitis, at anong uri ng cancer? Ito na ang sagot. Cure Capsule, hindi herbal at hindi synthetic medicine. Ito ay functional supplement. Ang Pre-Cure ay may nutritional function na kayang i-provide sa isang capsule ang kailangan ng katawan araw-araw na 15 kilo ng putas at gulay upang mag-ilusok at gumana ang lahat ng organ. 300 times more potent and effective than dry powder and liquid
form of herbal supplement because of its strength and potency of molecular form of moringa, glutathione, vitamin C, and curcumin. The nutritional function of a prebiotic fluid or microbiota to boost and balance your microbiota. Maliban sa nutritional function, ang prebiotic ay may taglay na therapeutic action upang gumaling ang iyong karamdaman ayon sa taglay nito. 50 million good bacteria sa isang capsule ng lactobacillus, bifidobacteria at streptococcus. Ito din ay adjuvant supplement. Sa pamamagitan ng 50 million good bacteria ng prebiotic ay mas magiging effective ang chemotherapy at ang maintenance medicine to cure cancer and disease. And shout out kang Healing World. Hi, we got a shout out. Thank you for watching. Thank you, 7 million thumbs up. 1 million viewers. Thank you. Thank you. 7 million viewers, 7 million thumbs up. Thank you. 1 million viewers. Thank you. Thank you. Thank you. 1 million viewers. Thank you guys. Mega love shout out sa inyo. Alam sa bugang kahibalo, 0946-965-255. Oh gosh, tara na, swimming na lang. Okay, Bash. Pero di mo na okay yung tumpisa na ni Moy. Ay, ka, may hangis. Okay ka, ayun. Of course, Bash. Alaga, April, kasi tayo so good ni. Mama, Bash. Mama, nasigato ni mo. April, doon tayo so. Oh, Bash. April, doon tayo so. With milk and honey. Kung hangis, ang puputin ka, sunod sa semana ni mo kami. O, di ba? Akla ba? Every glutathione soap with milk and honey para sa kuis, napak-napa, mabalik sa mga butika o sa mga suking tindahan. Kamisyo pa o kapasok sa inyong pumuwas ang iyong kanang nakikinuha sa tabang sa balian o tuwas sa una. Siguro ang paggamit sa iyong Siguro. epektibo na suplemento alang ganito. Afril Organic Virgin Coconut Oil. Hindi isang kapan sa lauric acid, Lauric acid. acid na proteksyon o panglaban batok sa dalamatan sa sakit. Ang Afril Organic Virgin Coconut Oil makakawal sa mga inahan na nagkasuso sa ilang mga mata. Hindi makakayusan sa kasing-kasing, atay, pancreas, gallbladder, o kidney. Hindi makakaubo sa inyong cholesterol, blood pressure, o blood sugar. Ang Afril Organic Virgin Coconut Oil ang natural na antioxidant na nakakauso sa resistensya o immune system aron mapagiging ang iyong lawas bago sa mga virus o bacteria. Hindi makakauso Thank you guys. Thank you. Kaya kung na-experience na Terramax Coffee, di ba yung kayo? Nasa katinalahan ng awal na makailan yung kagasdan. Epektibo kung makayabot tayo sa performance. Kaya ko naman sa kayo mga biyag. Isang gadaan na wag na naminaw niya tilawin. Ang Terramax Coffee kay sigurado makatira ka. Basta Terramax, mira na dyan. Terramax Coffee, basta Terramax Coffee. Ang Terramax Coffee ay sa isulit ka o tita. Okay, really? Thank you, yung Prince Angels Vlog. Thank you po sa panonood dyan. Tan Coffee is best for men and women. Tan Coffee ay nagkubi
Ibenfresh Freezer, mapalit sa mga tika. Deramax Coffee o Kapatan Coffee. Mapalit sa Rosen Lagmanag Mapantang, Cairo Store and Hugasan, Padan Public Market, Soysoy Store, Dalisay Uno Kabiao, o Ecorazone Store, Poblasyon Tuloy. Kung sa pag-usap sa klima o panahon, ilabi natin ang global warming at ang kinibungkas sa atong paglawas. Kung ang pasok ng toksis, gikas sa atong ginaw. May sa maayong layos para magipulong ganunay ang atong lawas. Aron magkagais sa mga kalitihan, sa maling musulong, asthma, high blood pressure, asthma, gout arthritis, osteoarthritis, insomnia, diabetes, respiratory or irregular bowel movement, myoma, perdulia, kidney disorder, o kidney stones, respiratory problem, heart disease, psoriasis, o cancer. May kaya umabot naman inisputan ng mga sakit tulad kay ang Ziada ang Incredible Plus Herbal Patso. Mapalit sa inyong suking bumika. Mga mapuma, maayong balita, ang iyan ang magkatawag sa problema sa inyong pananampayo sa Agri-Enzyme. Makatawag kini sa pagpanubalis sa Patusok mo sa lang. inyong Ano, gusto ko. Sige po. para sa atong pananaw ang mananapat tata sa Mayusa Agri-Enzyme. Mayusa Agri-Enzyme. Agri-Enzyme. Limpyo o kakonstanteng tubig ang inyong ipakita. Ibaran. Ayaw siya ang water sa refilling station na kapaligyan ng tubig na simulat ang luwas sa imong pamilyan sa akong kayang halaga. Ang Dio Water sa refilling station na himutang naman sa Danan Calvado Heights, Vincent, Barangay Dahilan, City upang ikinailaman ang kanyang tagumana na si Emilio Siascan at himut o ikahaawat sa nasa pagkakas sa 9823549. Dia Water sa refilling station. Mapalit sa mga tika o sa mga suking tindahan. Bilang sa siguro. Sobra. Sa kanin. Asan eh? Sa Cairo Store in Bugasan, Balang Public Market, Corazon Store, Poblasyon, Marin Pharmacy, Masaysay Dos, RG Store, Cruising Santo Niño Matiaw, Soysoy Store, Dalisay Uno Matiaw, Marin Pharmacy, Cruising Baticor, Barangay Matiaw, Mati City, Davao Oriental. Best in the place is a Mosa. Radio. Okay, balik kita Megala. Doon na kita 40 minutos bilabay sa alas 5 sa kahaponon. Dari gihapon sa itong programang Tigmo sa kahapon. Ang kauban ninyong Kuya Jeff. Ha? Yan, sa palagi kita sa pagpatubag. Dili nga itong Tigmo. Kung ano mo itubag mga pinangga. Sige, tawag na kamo sa itong linya. Ha? Oh, so, bay na gyud ang mga greetings. Okay ni mga tubag diri sa itong text live mga hingal, no? Naay mga tubag diri Kuya. Kuya, kuan kanang nanganak akong answer. Nanganak ang akong answer. Balik gyapon na siya. Kuya, dili gyapon na siya tumpak. Kanang nanganak, dili gyapon na, balik gyapon ang nanganak. So daghan gyud, no? Daghan ay mga itubag nila diri bay. Moskitero ang akong tubag, Kuya Jeff. Nay nagtubag ko ng moskit ang ilang tubag. So dili gyapon na tumpak ng inyong mga tubag, mga higala,
So kinahanglan gid nato katong tumpak yun nga tubag, no? Kanang purely nga katong anaa didto sa atong libro. Kung unsay anaa didto mao toy sundon gid nato mga higala. Yan, sige. Napagyapon sa atong doon kita sa mga greetings, no? Hi Kuya, watching from Saudi Arabia. Kuya, pa-shout out sa taga Barangay Rizal Manay. Nagsaulog silang kapiestahan ugma Senior San Jose. O i-greet po na ko nga akong ma'am ug papa si Macario Blas. Thanks pagbasa from Saudi Arabia. Uy, hi kay Rolly Ando. Kuya, dili na siya mag-uyab. Uy, sana all mag-uyab. Ay, nako. Nya kang Susan Tumulak, Kuya, i-greet me diri sa Kamansi, Barangay Badas, sir. Kaya naminaw mi. Uy, hi sa mga taga Kamansi, Barangay Badas, kaya naminaw karon ha. Salamat sa pagpaminaw sa inyong nga tanan mga taga Kamansi. Bitaw daghay nagapaminaw das may Kamansi bay, ha? Mo greet lang ta og malipay pagpaminaw kaninyo nga tanan dinha, no? Sa atong mga kalumunan nga nakaantabay kanunay sa radio mga higala, no? Yan, so unsay tubag ninyo sa mga magupad nagupin sa ilang mga transistor radio or sa ilang mga radyo na sila mga panimalay. So pwede ka mo nga mutawag sa tuga linya kung mutubag sa tuga tigmo Hagbanan ni Sari nagakawari-wari tinagom gipapugi o gipugi linama o gitahi unsay tubag ninyo. Ang ato nga linya 0905-749-3673 o sa tugang linya sa Smart 0951-02-68456 mo na nga tugang linya mga higala kung doon mo itubag sa atong ngatig mo ay Kanya pasalamatan nato ang ato mga sponsor sama ni Jinwi Donato sa mga gusto or nangita og mga native products ay dinha lamang ang Jinwi Donato dira sa may Tagawisan tapad lamang niya nagapamaligya og mga bulad dinha na unya kung nangita ka mga sapatos ng mga nindot ng mga ukay-ukay mga pinangga dira lamang sa Maricel Juju Sapatosan kanimutang dira sa may Balintong. O kung gusto ka mo nga magpabugdaw-bugdaw karon nga panahon nga ting-init dito lang sa Gidos o Ados. Ang Gidos anadra sa may tapan niya ng Bueno o ang Ados na tapad lamang sa may Iglesia ni Cristo mga pinangga. Pangitalang ninyo dira ang Ados, ha? Kay nagaserve po sila mga nindot nga mga pagkaon, no? Mga special mga pinangga. So dito lang kamo sa Gidos o Ados. So kung nakamos poblasyon, pwede na sa may Gidos, ha? O nakamo dito sa may unahan ni anang o tapan niya ng Iglesia ni Cristo, na din ha mga pinangga. Yan, so daghang salamat ha sa inyong pagsuportahan ining atong sibihanan og sa atong programang Tigmo-Tigmo. Yan, salamat usab sa mga nagtan-aw sa atong live mga higala, no? Sa ubang mga naa sa ubang mga lugar, labi na kang Emily Loves from Saudi Arabia. Ang layo nito ha. Yan, may hapon kuya, shout out ko sa tanang mga naminaw karon sa mga programa. Uy, salamat sa pagpaminaw, labi na kang Boards Timan. Ayan, shout out ko Kuya Jeff. Uy, salamat sa pagtan-aw kay Boards Timan. Mayong gabi na siguro, may gabi, no? Salamat niya kang Charis Sam, Kuya. Greet na ako sa akong uncle Gudani diha sa may Maitom. Uy, may hapon, no? Sa tanan mga naminaw karon sa may Maitom. Salamat ha sa inyong tanan mga pinangga na munting paminaw dira sa may Maitom, no? Labi na dira sa may Martinez Subdivision at i-greet ang atong mga kalumunan din ha, no? Salamat sa inyong tanan sa pagpaminaw. Doon kita 44 minutos milabay sa alas 5 sa kahaponon. Diri kita sa atong mga text messages, ha? Tinali na manok yata kuya. Tinali. O dili gihapon na tinali nga manok. Dili gihapon na dili gihapon na tumpak imong tubag sir ha or ma'am, no? Tinali nga manok. Kung tinali nga manok, ang kulang anak is malunggay. Para sa baw. Yan, kung itali, pasubot niya anak, sabaw ang gawas. Ay! Pagkasarap anak bay, no? So, muna kung itali, sabaw yun ang gawas. Hagbanan ni Sari nagakawari-wari tinagom gipugi linama og gitahi unsay tubag ninyo.
Mo na nga to tigmo mga pinangga ha. Maayong gabi kaninyo nga tanan, maayong gabi na ba? Ay hayag pa mo sa gawas no. Sa ko gabi dire sa sulod mura gabi na, pero dito sa gawas hayag pa man. So, hapon pa. Oh. Ya, sa mga nagpreparar sa ilang mga panihapon dira. So may pagpreparar no. Kung dito sa mong bukid kay magbugha pa may kahus bukid ngani oras. Kaya diri social no, syalen. Syalen. Ang uban kay magkuan kanang uban na may kahoy gyapon dis mati. Uban uling, uling gamiton, no. Pero mahal ang kilo sa uling karon mga higala, labi na kanang bagol nga uling, no. Mahal gyud, no. So dikitas to kalinya to tagapag tagad ni. Hello. Hello. Uy, gipalong. Palong niya ba? Ikaw law. Ni daw. Tinali nga manok yata Kuya Jeff, dili gyud ang tinali, no. Kuya, ang akong tubag babae nga nagsayal. Uy, mali gyapon ang babae nga nagsayal, dili gyapon ang tumpak ng babae nga nagsayal. Bisag nagpalda, mali gyapon na siya. Mali gyapon na siya, no. Yan. Katong nagtawag, sige balik lang tawag sa tugalin niya. Kay basig ka ng imong tubag mao na isa sa mga maswerte karon nga tumpak, no. Tinali nga buhok di ay dili manok, tinali nga buhok. Oy panda na mali ako pagkabasa, tinali nga buhok yata Kuya Jeff. Uy, mali gyapon ang tinali nga buhok. Abi na ako tinali nga manok sabaw gid so. Balik lang tawag ha, basig ko sa linya siguro to or either sa kuha na sa signal, kaputol-putol mong gudusahin atong signal mga pinangga, no. So gikinahanglan kung tawag mo kanang maayga atong signal unya magpalayo mo sa radyo nga kanang inyong paminawan. Kay kung maminaw mo, magpaduol mo, mutawag mo sa tuwa sa tuwa nga linya, magpaduol mo sa inyong mga radyo, mag-feedback yun na. So nindot yun na mag-distansya lang mo gamay, no? Para magkasinabtan ita mga pinangga, no? Pag ingon ninyo, hi kuya, ingon ko, hello. Ay! Ganahan sa ta. Kung ingon mo, hi, ingon ko, hello. Hi. Hey! Ano man na, no? Para magkasinabtan na yung duha, no? Ano mong gina? Ano pa? Uy, sayang. Nagyapon ako ng tubag. Ikautso na unta tumay. Nga pagtawag yas itong linya. Huwag ginako ng tubag dayon. Sige lang, balik lang tawag ha. Balik lang tawag. Hagbanan ni Sari nagakawari-wari tinagom gipugi linama ug gitahi unsay tubag ninyo mga pinangga sa tong tigmo ha. Kaligkamot jud mo ha kay base ka mo nang maswerte nga makatubag ni ini. Uy, may hapon sa tanang mga busing nato din ha. Naglingkod-lingkod karon ang uban kaning mandigar liway no kay mag paaso-aso o paso-aso niya lingkod-lingkod na yahay. So may hapon ra kaninyo nga tanan ha. Nya ang uban katong uban kay nag inom sa kabasong tuba. O kanina. Baka na to. Hello, ayong gabi. Yes, may gabi. Kinsa ni? Ay si Bibing Kanyete ng Iris. Hi Bing. Oy, sa man Bing? Manahi ta. Manahi. Tahi. Pagtahi ka og. Ay, bitaw no. Manahi og sinina, manahi og kanang bisag say tahi na lang. Magtahi og kanang magtahi og kanang kanta ni Victor Wood kana. I'm sorry my love. Dili gihapon. Sige. Salamat kayo Bing ha sa pagtawag usab. May hapon kaninyo nga tanan. Anso na minaw gihapon dira silang irian no. So salamat ha. Maadyong hapon kaninyo nga tanan. Doon kita 10 minutos na mag-alas 6 sa kagabihan mga pinangga diri sa itong programa. Padayang gyapon kamo sa pagtawag mientras na pipila ka minuto na mag-alas 6 no. So ay lang ana nga tubag.
Kapitan na Paul Tana. Ay nako. Kanang ko ng mga tubag lang kanang dili mga sige. Paul Tana. Yan, napagyapon kuya, baying hapon ang akong tubag bata nga bagong anak, dili gyapon. Dili gyapon tumpak. Daghang gid mga text na. Hi, mutubag ko sa imong tigmo kuya, dili ba na siya Nigo. Nigo ang iyong tubag. Dili gyapon na tama nimong Nigo, ha? Dili gyapon na tumpak ng Nigo. Basig sunod adlaw kuan tag Nigo, magpalit tag Nigo basi matumpak na. Dili gyapon ha. So pangita pa no kanang mga tubag dira basta daghay mga tubag nga pwede ninyo itubag. Kanang pagtan-aw ninyo, basta pagtan-aw ninyo murag mao na ni. Itubag itawag dai na diri sa to galinya kung aduna mo itubag mga pinangga. Kay basig ka muna ang maswerte makadawat sa tunga load ay ugmang adlaw mahimo na ning 180. 180 kung di matubagan karong hapuna. So hangtod nga mokabat kini og 180, 200, 300, 400, 500, 600 hangtod nga mokabat og 1,000. Oy! Kadako. So pangalingkamot jud mo, no? Sayang kung di matubagan ato na insulti karong katapusan kung di matubagan. Sama sa akong gisulti ha. Gikinahanglan nato kanang tumpak yun nga tubag mga pinangga ha. Tumpak ka kanang unsay ana dito sa libro mao gyud sundo nato no nga gi-research nako sa mga library. Library dito sa Kamaynilaan. So dito ko nag research ani niadto panahon sa 1984. Nag-research ko ani entero adlaw. Sumo na nakita anay na ako nga tigmo mga pinangga. Akong balik ko na pagpasalamat sa Zidos sa og Ados sa mga gusto nga magpabugnaw, mag-order og mga pagkaon nga lamian dira lamang sa Zidos mga pinangga nga nahimutang dira tapad sa may Buino. O syempre dito sa may Iglesia ni Cristo ang Ados mga pinangga no nga gibrigahan ni Kuldundon Donato. Sumayng hapon kang Antibiti Solomon dira sa may poblasyon o ngadto kang Ati Lilit. O sa tanan-tanan nga nagapaminaw karong hapuna o karong gabiyona, salamat no. Maayong gabi naman. Kuya, ang akong tubag puso saging. Ang akong tubag kuya dili gyapon na tumpak kanang puso saging. Dre. Unsa gani tong tigmo ni Gini nang magsaysay. Ang atong tigmo Gini hagbanan ni Sari nagakawari-wari. Tinagom, gipugi, linama o gitahi mo nang atong tigmo Gini no. So problema kay wala kita igong oras, manamilit na inyong Kuya Jeff. So daghang salamat ninyo nga tanan sa pagpaminaw, magbanuuban gyapon kita ugmapon. Sama sa oras gyapon mga pinangga magsugod kita alas 4 hangtod sa alas 6 sa kagabi mga pinangga ang atong panag-uban. So manamilit na ang inyong Kuya Jeff sa programang Tigmo sa kahaponon dinhi sa Sibihanan sa T-Radio 100.7 FM og hangtod na lang ugma pohon. Bye-bye. God bless kaninyong tanan mga suki namong tigpaminaw. You're listening to the station that fits today's news bulletin in the comforts of your home or in the office and even in your car stereo, remembering the glory and the heydays of yesterday's favorites. This is T-Radio. Combined by need at Daman Green Diabetes, High blood, heart diseases, ulcer, myoma, kidney failure, hepatitis, at anong uri ng cancer. Ayos na ang sagot. High Cure Capsule in herbal at hindi synthetic medicine. Ito
functional supplement ang Pre-BioCure ay may nutritional function na kayang i-provide sa isang capsule ang kailangan ng katawan araw-araw ng 15 kilo ng prutas at gulay upang maging malusog at gumana ang lahat ng organ at 300 times more potent and effective than dry powder and liquid form of herbal supplement because of its strength and potency of molecular form of moringa, glutathione, vitamin C, and curcumin. Ito din ay may nutritional function of prebiotic food for microbiota to boost and balance your microbiota. Maliban sa nutritional function, ang Pre-BioCure ay may taglay na therapeutic action upang bumalik ang inyong karamdaman ayon sa taglay nito. 50 million good bacteria sa isang capsule ng lactobacillus, may bacteria at streptococcus. Adjuvant supplement sa pamamagitan ng 50 million good bacteria ng Pre-BioCure ay mas magiging effective ang chemotherapy at ang inyong maintenance medicine to treat cancer and diseases at napatay ang side effects ng chemotherapy at synthetic chemical ng Pre-BioCure araw-araw. Sumigratisado at mabisa. Ang Pre-BioCure ay mabibili sa mga suling butika. The 6-day money-back guarantee satisfaction. Para sa inyong mga katanungan, 0947-9669-255. Ito ba ay mahilig mo kape? Ngunit para sa iyo magkape, mag-Chia Coffee ka na lang. Ang Chia Coffee, hindi para at synthetic medicine. Ang Chia Coffee ay may nutritional function na kaya niyang i-provide sa apat na sachet ang kailangan ng katawan araw-araw ng